Usa ka grupo sa Cagayan de Oro City ang nahimong instrumento karong bispera sa bag-ong tuig aron matubag ang giampo sa usa ka pamilyang naglisod sa kinabuhi. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nahimong instrumento sa labawng makagagahom kining usa ka grupo sa Cagayan de Oro City ngadto sa pamilyang Sabaldana nga taga Barangay Tablon, human nga ilaha kining gipatukuran og panimalay, kasilyas o gitagaan pa og mga regalo. Gihimo kini sa grupo aron tabangan ang pamilya, human nga mi-viral ang ilahang istorya sa social media tungod sa kalisod nga ilahang nasinati. Si Ethel na lang ang nag-inusarang nagbuhi sa iyahang unom ka anak, human nagbulag sa iyahang kapuyo. Gani, misulay pa siya og tapos sa iyahang kinabuhi tungod sa kalisod nga nasinati. Apan maayo na lang, nalamdagan kini sa kamatuoran og kinahanglang mabuhi alang sa iyang mga anak. Dito na desisyonan nga i-repair ang balay, tanan, kitsin nga kinanglan, ihatag na mo, naapay LPG, o kanina yung mga grocery. Kinina yung mga grocery karon. Dili matukib ang kalipay nga gibati ni Ethel Sabaldana sanglit wala niya damha nga matabangan siya sa mga tawong di niya kaila. Daw gitubag na sa Ginoo ang dugay na nilang giampo nga makaangkon og tarong nga balay nga kumpleto pa sa gamit. Mga butang nga labing kinahanglan sa pamilya. Diri po magtulo kay buslot-buslot na mong sin. Mag-CR mi. Grabe ka kuan, kanang mabasa gid mi kay wala bay tabo na nga mong ibabaw. Nya, ang mga bata hugaw kay ilang mga tilo, say makatulog ug hugaw miski kung saan ni mo gimasa kay hugaw man gid diri gid. Nadagad ako ay salamat. Gipanghinaot sa grupo nga pinaagi sa ilang tabang sa pamilya ni Ethel na alibyuhan ang ilahang kahimtang ug makadasig kaniya sa maayong pagpanginabuhi. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One, Mindanao.